Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Karon na pod ang panahon aron makadungog na pud tag mga mensahe gikan sa Ginoo pinaagi sa iyahang mga mensahero og karong buntaga iyang gipadala si Dr. Lorwin Lahot. Karon sa Good Morning Pastor. Dr. Dorwin Lahot. Sorry. Good morning. Sorry, Doc. Kay Nasayop ang pag- Oo. Dr. Dorwin Lahot. Naunsa lahi magud ni ako Thank you ang for verbal coming. something. Okay. Bago po akong pangalan, manggod. Diyan ako na baguhan ko kay fourth year naman ko na sa college, aya na usab ang akong pangalan. Unsa man ito, brother? Darwin magini siya. Darwin. Darwin. Nakoy Nasayop. tulo ka pangalan manggod kay dili man ko nausab siya. From Charles Darwin, then na Darwin sa grade 1 na siya or elementary. Yun sa And napag-change. finally, nahimong Darwin. I mean, nasayop lang sa birth certificate or nagpa-change Duhagi yun mo? na akong birth certificate. Ah. So ang isa sa namanggoy Catholic man mi. So Sa kanang Christian. Christian na ano baptism ba? nila, oo. oo. Anyway, So- Dr. Dorwin is here with us para tabangan ta sa katong gipangutana ni Awing ganina sa Bible Bits. In continuation ni siya sa iyang pangutana ganina unsay Yes. purpose unsay katuyuan sa Ginoo sa pagpadala niya kang Ginoong Hesus. Especially dinhi sa timing po kalibutan. kaayo kay karon ang Yes, atong ang atong mga kaigalaan. atong mga kaigsuunan nag-celebrate sila sa ilahang Holy Week. Yeah. Pero ang atong makita gidra ang essence Ang essence kung ngano man ang atong topic That's right. karon nganong mianhi man si Ginoong Hesus. Exactly. So, atong tubagon, Pastor. Unsa may since si Dr. Dorwin, theologian man gini siya. So, Pastor, unsa may katuyuan sa atong Ginoo nga ipadala niya iyang bugtong anak ang sa Ginoong Hesus? Okay, may buntag sa tanan no. Very Sa ato mga suking tigpaminaw o sa akong asawa karon nga naminaw. Usa kini ka pinaka-importanting pagtulunan gikan sa balang kasulatan ang Yeah. kaning pag-anhi ni Ginoong Hesus. Sa kalibutan. Sa kalibutan. Manggani ang balang kasulatan daghan nagatuo nga katulunan ni siya karon kaning atong gipaabot. No? Dunay mga punto niini alang kanato. Pero gusto nako nga ipasabot sa ato nga mga viewers nga ang kani nga pagtulunan gikan sa balang kasulatan ang iyang pag-anhi una pagkatao. Yes. Usa activity man guni siya pagkatao, pagkabanhaw og pag-agto niya sa langit og kanina pong mobalik na pud siya no. So para dali nato madumduman sa atong mga tigpaminaw nato og viewers Yes. nga una pagkatao niya, ang katuyuan niya na mao ang pakigkauban kanato. Pakigkauban Oo. kanato. Nga kita magkinabuhi sama kaniya usa ka demonstration sa iyang Sakto gina sa kinabuhi. kay namo kay pangutana gumana ng Ginoo. Anong limpyuhan na lang din yata. So na padala pa man niya. So good natubag. example. Yes. So Wala kay tay awatan. especially kita mag-good kay murag pita na ay murag masakitan nga murag maingon ta nga makarelate ko nimo. Pero so murag bitaw himo na to siyang good example because gikan siya diri kay basi Gikan. makaingon ang mga tawo nga salig man ka kay Ginoo ka nya Modelo. diri no. Natay modelo. Yeah, Oo, modelo nakay- sumala sa nasulat na siya Meron sa pa tayo, Doc. Matthew chapter 1, 21 to 23. Okay. Mo na siyang prueba na he is God a God with us, no? Then to save us para holistic manggod ang katuyuan sa iyahang pag-anhi. Pag-anhi. Dili lang kay luwason rata niya. O dili Yes. kay siya mo luwas nato. Yes. Ang pangutana nito o bata sa iyang kaluwasan. Munang iya pong ipakita nga pwede tang magbag-o ug buhaton na dili lang kay mutuo ka. Na muluwas dahil siya nato. So in connection sa to ang first question Doc, so naka-mention naman ka og kalawasan nganong ga depende man gyud ang atong kalawasan kang Ginoong Lagi lang Hesus. kay ang ato mong hisgutan ang karong adlaw. Kaluwasan pinaagi lamang kay Kristo. So nga pangutana, ngano ga depende man ang atong kaluwasan kay Yeah. Kristo? Actually, una, dunay tulo ka punto nga gusto nako nga i-share sa ato nga mga viewers is una ang katuyuan ni ana nganong depende ang ato nga kaluwasan kaniya tungod kay walay laing nga makatag sa kaluwasan ang manluluwas ra gyud. O siya lang. Of course. Siya ra gyud no sumala sa Acts 4:12 walay lain nga pangalan. Walay lain. Ikaduha, gawas kaniya wala kitay mahimo sumala na sa John 15:4 no. Ingon niya apart from me no
wala ka mo'y mahimo. Bisan pag grabe ta ka Ay, oo. kabuutan sa So kalibutan. dili pinaagi, meaning dili pinaagi sa mga imuhang works, but pinaagi lang kang Kristo We ang have to believe in kaluwasan. Christ. Tama. O ikatulo niya na siya ra ang kahayag. Gawas kaniya, nata sa kangit-ngit. Jesus and Jesus alone. O sa 1 John chapter 1, 5 to 6 na siya makita na to. No? So usa ka na siya ka ihemplo, usa siya kadako nga pagtulunan na nagdepende ra gyud ang atong kaluwasan diha kaniya. Now, Doc, we all know nga si Jesus, nga si Ginoong Jesus, Ginoo. And at the same time, nagpakatao. So, pangutana, unsa may nagpamatuod sa iyang pagkaginoo, at the same time, pagkatao ni Ginoong Jesus. Kay murag daghan ra bagid kay ang question karon Nabi, uban nga, especially nga ngayon sila propeta. sa tawo Ginoong o Jesus. tawo ra man na siya. Oh, so unsa man day murag ato ang pamatuod nga di ay ang ato si Hesukristo Ginoo gyud di ay. Okay, bisan niya si Jesus Christ sa unang panahon sa kalibutan, gi-question ang iyahang pagka-Diyos, no? O ang iyang authority. Lagi, no, sa mga Parisiyo sa una. Oo. So even until now, naagya po na. Pero makita nimo na nagatuo sa iyang pagka-Diyos. Nga naman, siya balaan, no? Balaan tungod kay lahi kay siya sa uban. Dayon usa siya ka manluluwas, gipakita niya ug nakita karon nga daghan ang nakumbinsi sa iyang pagka manluluwas. Dayon usa siya ka magbubuhat kay naay nakita nato nga ni-exist nga butang nga kung walay Ginoo, kita nimo bagyo karon, sangpit kita og Ginoo. So mas daghan ang nagtuo niya na karon og sa iyang pagka tao nagpakamatay gid siya, nag-anto siya, nahimo siyang panday, nakikauban siya sa mga tao, nakasabot siya sa mga tao, Gibati niya kasakit sa mga tao. Nakakita siya sa kalisod ug siya pod nagkikauban sa ilang kalisod. That is So That is so true. Dok unsa day ka kompleto ang kaluwasan diha kang Kristo kay ang Yes. uban man good siguro butang na to mutuotang okay lang ba nga mutuo lang ta kang Kristo nga nya di pabayaan na lang dayon nato ang murag ang mga laws ang atong binuhatan. So amito man ko ni Jesus Christ. So luwas nako pero wa gihapon nag-disobey lang dapat gihapon, kompleto. lahi lang gihapon. So unsa may atong explanation ana bahin kaluwasan because it's still a question Yeah, gihapon. nindot na nga pangutana og sa ako mismo honestly nakahuna-huna ako unsa day gid kadako o kakumpleto. So meaning dili pwede na ginagmayra no. Tungod kay nasulat sa balang kasulatan na Ephesians chapter 3 verse 19 nagaisgot nga fullness of God no. Dili lang ka kay giluwas lang pagawas ka sa usa ka kalisdanan kundi iya po kang gipakaon. Yes. Iya kang gisuluban sa himaya, iya kang dadon pud sa langit. O dunay mga steps no ang kaluwasan o ang pagkakumpleto sa atong pagkaginoo o sa Alright. pagkaginoo sa atong Dios. Now, Doc, katapusang mensahe niyo para sa itong mga viewers, kabahin sa kaluwasan nga pinagi lamang kay Kristo. Yeah, ang ako nga masulti mga suki nga tigpamina o viewers din his Panimbaya sa Kabuntagon nung dalaygon kayo ang Dios no sa iyang pagkamatinumanon nga nagtudlo sa ato usab nga mutuman usab kita kay iya namang gihimo no ang iyang saad nga nagpakatao gikan pa sa Old Testament nagpakatao gud siya no lisod kay nabuhaton ang pagpakatao sa pagka-Dios sa atong Yes. Dios nga nagalingkod sa Hindi trono natin ma-imagine. dayon sunod lisod siya nagpakamatay siya Nagantos. lisod gihapon na siya buhaton manggani sa iyang pagkatao nagampo siya na Ginoo ipalabay ni ang kupa no pwede ipalabay na lang ni no pero iyag yung gituman ikatulo niadto siya sa langit pero nibalik pagid siya Okay. kana siya akong masulti nga ang atong Dios matinumanon kasaligan sa iyang mga saad o makaluwas gyud siya Last na lang. By the way, kasi na Ay, naku importante gid kay Darna. Okay. Kanang Sorry, since Direk. gusto man gid ta nga mo mo tan-aw gid ta og ang Ginoo gyud si Ginoong Hesus atong ehemplo. So kinahanglan ba nga sun-on pud nato nga magpalansang pud ta or ana ba nga magantos or ako alang question kay murag na ato manggong nakita ko pero kung biblical kinahanglan ba gyud? Ang nasulat sa balang kasulatan, no, kung wala ko malimot, nasa Roma na siya, chapter 3 man tingali, na ang pagpakasala ni Adan,
nahimong napiskanta sa iyang sala, no? Napiskanta. Tungod pod sa usa sa pagkamatinumanon sa atong Dios nga gipadala niyang anak, nahimo siyang pagkamatarong natong tanan. So sa iyang kamatayon, iya tang gipakamatarong. Okay. So kadto siya motoy ticket Mao na na to. to. Oh. Mauna That's to it. siya. Muna to'y That was ticket. it. Once and for all na to Di na siya. kailangan i-repeat. Oh, dili na kinahanglan nga i-repeat siya. Okay. Thank you so Okay. much, Thank Dr. you so Darwin much, Doc. Kay Lahot. Murag na-enlighten But kita, Doc, you will be Dar. staying with us more kay unya natay tambaganan nga issue. Okay. So, ang ihang greetings sa Doc. yeah, of course, atong mga friends out there. So, Yeah, atong mga 20 seconds lang. suking paminaw, no? I-greet na ako akong asawa, Loida Handayan. Ug sa iyang mga igsuon karon, grabe na ka mga fans ni inyo nang fans na po nila. Thank you, thank you. Bitaw. Praise God. Nagtanaw gid sila og God bless us all. So mga paglaom, ato nadunggan si Dr. Darwin, no? Salamat sa iya. And this time, atong mga kabataan na pod, atong ipalinya na atubangan sa atong television sets tungod kay ilan na karong panahon ang Kids Station.